Ako si Lauro, ginaingon. Ayaw paghimog di maayo sa imong sikataw, ang di ka mabaslan. Ug di magmahay sa imong bati nga binuhatan. Mauning nahitabo sa akong kinabuhi nga, dili na ako mahimong mahikalimtan. Kalami gini mo day. Sa man ko nga. Ibansin pa ka. Ay, naluya ko day. Sakto na itong 2 ka-round day. Milagro ron da. Ha? Kay 2 ka round na imong nakuha. Kasagaran, tulungan tos 4 ka round. Bayag yun ang makuha ni mo. Ay, naluya mong ko sa akong trabaho ganiya day. Basi karon totoo day. Alang o sa og tabo niya. Oo ba? Anak lang, kini day. Day, nahibaw ba ka sa mga tabi-tabi ron sa gawas? Ha? Wa. Kay, nagmarites na desad karon do. Unsa may nasarap ni mong balita sa gawas? Kuan day, kanang nasa harap na ko day si Dante ba? Hmm. Kato ang perting gugmahan nimo nga milarga sa probinsya, humanta nagkauyab ug nagpakasal dayon ta. Nya? Nabalik naman day sa tong dapit day. Mao ba? Hmm. Nabalik na day siya? Oo, pero doon na naida ang asawa oy. May hinuon nga namin yun nasab siya. Dako ba kay to siya o gusto nako. Pero unsaon ta man? Ikaw man ang akong gihigop maog dili siya. Siliti man may gawa sa ilang nga. Nagkukusa yung anak. Kuha palang gyapon niya. Bisag minyo na o may anak. Dong Dante? Kisa na kasagihan ni mo lantaw da sa unahan? Ang babae nga kung gipanguyaban kaniya to kay dahil tanaw ko. Huwag magiging naman sa siya. Pero wala siya kusugta na bayana da. Siliti. Kanang nagkugos og bata? Kung niya pong misugo sa una, kami ang taron. Kami ang tanang kadayon. Nga naman, nagmahay da ka nga wa mo magdayon. Ug wala kay gusto nako nga imuha naman kong asawa. Ay, ako gusto ko ni mo dahil. Pero, huwag mo ka mamabdos ko doy. Gusto unta ko nga, mamabdos ka na. Ambot sa bitaw ay, ngano man sa ko na mabdus ay. Di man na mo kaliwat dili makaanak. Labaw pa mi. Ang among kaliwat. Pulos yun nga dunay anak ko eh. Dili ka tungod ng imuha dong. Kung ano mo din ako, ha? Gamay manggod. Oh. Nya mubo pag yun. Basig di makalaho sa ilawom ang similya ba? Sus, sub ka isayo ko eh. Kadagan diyang nailan ako nga mga lalaki nga mga gagmay o kuan buhi sa patawon. Pero may mabdos mang ilang asawa. Mao ba? Oh, kun mao na, paaboton ta lang nga mamapdus. Kanang mamapdus ko pa, di lang ko ta magdalikwit. Paaboton lang nato nga moabot ang higayon nga masudlan ko. Kung gisulti si mga asawa, no? Di pa siguro ginuhikayon nga masudlan siya. Diba? Nagduda na ba siya pa? Nga kuan. Ja. Kasi kuno og wa siya madutli kay wa kalaw sa akong similya sa ilawom. Kay Oy. mubo ko nung ako ah. Gamay pa gyud. Sayo siya na doy. Kining ako, gamay mo yun eh. Kay mao man ni mo ni mong tsupon sa bata pa kasi ba? Pero, ay sos, nakaanak lagi ko do ha. Ikaw ang imong maguwang nga tuwa cross Maynila eh. Ay. Kining pa. Siliti ba? Lami mo lang gyapon bayana eh. Bisag may bana na siya. Ibog gyapon ko niya pa. Kanang, do, iya pa kinalog ha. Pagabaan na karabatika. Pulos na mo minyo. Labaw sa tanan. May anak na siliti. Basta Dako na kayo nagbaba. basta ka ibog gyapon ko niya. Pantudon. Jesus. Og gibati ko nga Ano sa? nga gusto pa gyud ko nga mutilaw niya. Oh, Dante Varona. Doon na lang ko sa bahay ni Mama. Nga gibinan ako sa among anak. Lingaw raman sa si Mama nga may bantay siyang apo. Ang pagpaningil raman unta sa utang ni Migaris ang akong tuyo ah. Dalangay maninon ko kay nalingaw man mitabi. Oops. Ay! Oh, Da- kumusta? Dante? Ikaw ning kalit nga may pabag sa akianan? Unsay tuyo ni mo ha? Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Dante sa baboy, ay ko guyura. Kundi
kayo ni? Kutsilyo. May kutsilyo kang kalit ng giipon sa imo ang kilid. Kung dili ka gustong mamatay, kuyog na ko ang payag nga gamay. Kasunahan. Di ka ganim kuyog ron, patyo ta ka. Ginoo ko. Katilaw na gyud ko nimo dai. Luaga na si imuha eh. Dako igbaba. Pero okay ra. Ang importante nakatilaw ko nimo. Hayop ka. Tuga-tuga kag panglugos na ako nga perti mang gamaya ng imuha. Basta nakatilaw ko nimo. Okay kayo. Ato na ko. Manang nagtuo kang luag kay gamay ng imo. Salbahis ka. Isumbong ta ka sa kumbana. Wa kumado si mbana oy. Sumbong nito. Dong ay nalang pangitag samok. Mararaman sagwa. Kay marara mag-atitod to kadak ang iyaha. Di ko gusto magkapatay ka tao, dong. Uy, nahibaw bitaw ko. Gagamay ka ng iya. Pero di maayo yung gibuhat ni mo eh. Basta ay nalang pagpatay tao, ha? Maluoy ka, dili ko gusto mapriso ka. Ay kabala ka rin. Di ko mo patay og tao. O di sa gumukihan niya. Apan mahayan niya. Mahayan niya dako ang iyang gibuhat ni mo. Oh, ikaw na sa di kalit babag sa akong agianan, dahan sa kagkutsilyo. Gilugo sa imong banang akong asawa. Usa mo baos ko. Na. Kuyog na ako nga malinawon sa kasagingan. Ha? Di ako na. Aron di takapat yun. Ha? Isultihan mo ko ni Dante sa iyang gibuhat sa imong asawa. Mo ba? Buang siya. Naglagot ko niya. Kung tilaw siya glain, mutilaw sa ko. Huh. Iluklok og balik sa imong kilid ka na dani mong kutsilyo. Kay ihatag ko nimo ang gusto mong mahitabo. Kini, way pugsanay. Dali. Itong ganina. gabihan mo. Ipugos man tong ganina. Karon di ni pugos. Dali. Kagustuhan mo rin duha. Kagustuhan ka ni. Ubo na sa ubo. Hobo. Kani. Oh! Ah, Imo na taman. ako ni tanan, kumot-kumot tao. Bibi. Kumat- Gunit bibi. Oh, kalumi mo. Basta sa gunit, uy. Inayon nang mas lami ang inayon. Dili mas nindot ang Oh, paspas. gusto ka paspasa. Kana, Sandig diri sa aging punuan sa aging. Diri ka. Diri. Dili matumbang. Kani mong lubot. Dili ni matumbang sagi. Matumbali ko. Paspasan. Di ba ayaw? Sige, Diri. dili. Dili. Sandig Diri sa ako. bakod. Diri. Ang nindong ka pa. Kana, Gaano man ka? mo ni gusto na ko tilawan aron ma-feel na ko ang sakit. Kini kayo. Tanawa. Tanaw. Diretso ni. Tanaw na ko. Diretso ni. Lusot ni na. Na-feel na ako. Na-feel na ako. Napili mo. Na-feel na ako. Sa imong banawa ni mo mapil. Wala ko na-feel. Mo tutpik. Kani mas feel Kini. na ako. Kini din ni tutpik. Kundi ko ani. Kakapatay ka ng unsa na. Ansa. Murag bangkaw. Huwag ka kay bawas imong gisulti. Kini lami na sige. ko kayo. Sige, bangkaw. Ani mo diri. May agay. Ayan murag botong bang Huwag saging kay mo. buot manulti. Diri. Diri. Dai buot lagi mo. Lami na ko ka. Diri. Dali. Laro. Laro ka lami. Kalami. Recorded by X Thunder Gaming. Nailabtan ginako ang asawa sa lalaki nga nanglabot sa akong asawa. Nakaingon siya mo ni bangkaw, di toothpick. Ug gumansa nito po, nagsige nagpangita na ko sa tisya. Kay gusto nga nga doon na pa'y mahitabo na mo pag-usab. Ug sa diyang nahibaw ang niyang bana, niduol na ako, ug gusto ko niyang patyon. Apan wa ko mahadlok niya. Siya ang unang nanghilabot sa akong asawa. Igo na ko ni baos niya. Mga tumakasama ang kaagi ni Lauro, dinining tulumanon. What's the style? Ego rang mibaw sa style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Jay Badayos, dalit sa RMN Drama.